Maadjong bungkag Pilipinas, ayaw kag imong naong kag iring. Bitaw guys, before ta mo kas tundong sa tong destination kasi of course mamaw sa tanin og isda. So thank you so much sa nagkuan diri naghanda jud kaayo. Thank you so much patoy. And that ay of course for today's video uban ni ninjo nga manguha og butong. Ay napita guys, bisan init kaayo ay of course willing gihapon ko nga muuban og mukuyog mutabang kay of course wa matikiamot. Mauna, kay wa bay kwarta, palumalagigla ag uban-uban wa man day kaamot, pero ay of course nitabang gyapon ko na guys ang gipakita sa ubang tao nga ay of course na ako'y willingness kani tabang kay of course wa kay kaamot. Lain sad guys ug di ka mutabang wa lamang ka baga kag naong. Ay before that, shout out day ko sa kong mga kauban, wala ko kailan guys pero karabi ka supportive og ka hinabangon ni mga bata. Aras ka kugihan, alangan man di ka magkugi-kugi nga of course lamaw na good ni kaning akong mga kauban guys dili na tagsaon kay ngano mga gwapo, sexy, bright, utukan tanan ninyo tanan, pero kaning usa aras kahakog ere. Bitaw guys, shout out day ko sa akong friends nga sexy, gwapa kaayo nga si Gio Gutciano, pero kanin dapit tayo of course na video ko sa akong guan friends kay of course para makita tanan nga kamao ko mo subsob og buhigop. Hoy, gupon pa ka jatot ayaw po. Unsa guys, for today's video di ay po ay of course ang mga babae mga kugihan day po kamo am na willingness nga motabang din dapita. And then of course shout out day ko sa nagkatkat sa lobby sa igsoon sa ato ang friend nga si Louie. Aras ka Louie. You know guys, kanin dapita guys, ang among plano sa akong friends is kami ra maglamaw, pero before that of course sakto kaayo nga naday po iya mga tita sa ato ang friend nga maglamaw day po sila of course ang among mga una-una ang mga utok na combination to each other. Of course nagkita-kita mi diri dapita, di ba wa ka kaapas ang voice over kay pas ra kaayo, adjust dai anheng dapita ay of course nasa sumangil kog tib-tib guys of course maningkamot po taga sa karamong uhawa kayo ang inita kaadyo unya paghuman ana ay of course wala tayong choice atong supsupon ang duga sa lobby ha, dilis duga sa kuan injong nahunag yon. Unya guys, pagkat-kat sa lobby ka of course mga guwang man ay of course nangita na pud mig laing punuan kay atong ipuno-puno sa ato ang lamaw for today's video. Unya guys, kinakanon naman ko nga wala man ko ikaamot di ay mo nang maningkamot ko nga mag-arsa sa lobby nga sulod sa sako, bugat man noon siya pero madara siya smile kay ngano mobati tag kawa og kaikog nga wala tay ikaamot ere. Tinuod jud guys, diba ug wala kay ikaamot of course maningkamot jud ka nga mo tabang-tabang po. So ako nga pagkatao kugihan kaayo wala ko nang papapuli pero kaya ra ni jud nga guys, kaya ra jud din ako pero nauna na ako bugat man di ay pud siya mauna nagpatabang ko sa ako ang friend and tabangis ako unya pag-abot na ko ay sakto kayo ang atong ingredients for today's video, complete na kayo unya sakto pod pag-abot sa tong SK Chairman. Hello SK Chairman, thank you so much. Aura pa imo ha guys, mura jud siya batod nga nakabuhis lupa, grabe aura aras ka earth man unja guys, wa may ga-expect nga si ate di ay giridi na niya ang atong ang ingredients for today's video. Ay of course ang atong trabaho ditso na unja ang ubay guys kay gahi pa man of course we need something yet need me og pangkuskus good guys, kanang pangkuskus jud sa lobby ba para madatong mga guwang-guwang onya. Ay of course ang uban guys no choice jud mi amo na jud kita uy Ginoo ko na problema kasi amo na kita mura man taon nig karne pilay tapok ana ma'am kay kita tadwa nimo ma'am gahi ra ma, pero laban ra gihapon mi guys, nagpadayon gihapon mi sa among buhaton to this video kay no choice man mi ay of course nahumana ay of course no problema. Of course ato nang gisagulan og condense, grabe condense ron ang mahala na murag isa ka sako ng bugas ere. Ito guys ag condense jud kay ani na ni condense di ay angel naman ni alas ka powerful ni ato ang lamaw kay angel na magpower unja paghuman ana ay of course mga on tagpapaniud to guys kay perting gutuma kaayo kamo ko ni nag-arsa isa ka sakong lobby di ba kang gutomon nahunahanin jo best berting gutuma kaayo. And for before that of course shout out day ko ni Ate Judian sa ato ang igsoon sa ato ang friend kay siya ang nagmix na lang sa ato ang biscuit mga kuan ingredients uban dira, siya ang ga-prepare ana nang dapita pakyut-kyut pod siya kay kabang vlogger ko of course kanabig na nga pakyut-kyut tapos mamoy onja. Before that guys, shout out day ko sa Saloberes family, sa Espina family ni ate. Hi ate, thank you so much sa pag-visit sa ato ang for today's video. O diba kugihan ang Ate Judy basta na mag-video ere. So guys, before mag-end tong videos ako nagpasalamat di ay sa tagbalay guys kay welcome me sa mga kauban na for today's video. So thank you so much na i-participate sa tabang for today's video unya amping ta kanunay sa ato ang mga lakaw. Bye bye, see you na pud pohon.